Dili magigo personally affected ani kay dili pa man ta senior but being the barangay captain sa Magulo ay lang mga yang ari gyud ang ako. Piruan kini sa authorization kay ako as lawyer ali sila maghimo na ko authorization but kung saan man na ako authorization kung saan ko naghimo dili man na unuran gyud sa syudad no. So muna ang usag na sila hangyo. Now karon gagihimo ng monthly samot ang ilahang ka problema ba nga dili pa unuran ang ilang authorization niya monthly na kay labi na kadtong mga tagalagyo lagi mo ari sila gabi complete pa sila na complete niya pila na lang nabilin kadto sang taga barangay yun mismo 1,000 kay kwaon niya dili bi ani mga batanon nga makalakaw anytime. Mostly ani nga to ang mga senior citizens bulakaw nila na kini sila lalay. Ya, kini ilang lalay mangayo sa ni labi na ilang apo, ilang ko so pila na lay mabilin sa kini 1,000 no. So dili lang ingon sa kadto mga senior citizens nga tuan nag puyo sa layo. Kung dili mismong taga barangay ko gusto gid sila nga kadtong quarterly. Kato gali, for example, last distribution niya ay amigo ni ari gyud ako sa di ni maayo ning monthly ka kay para karon no. Igo lang ko palit supa soft drink nga kailangan mabili na niya. Siyempre atong kuyog atong sa apilog pakaon niya karon taon o palitan na sa din ako withdrawals ko so gamay na lang ni sobra. So ingon ko tabla gidaning maintenance medicine sa ako na gitay mapalit ani kay pila na li ato ang sobra ba. So mo na nila mga sentimento niya ako as kapitan nila naminaw na sa ko nila nga siguro time na sa gyud nga dunggon sa syudad ang gusto sa mga senior citizens kay ang kanang pag-disallow sa authorization wala man gyud sila naminaw na kay daghan na kay reklamo sa mga senior citizens pati ang authorization. Mo lagi tungod kay quarterly man o i-monthly na samot na gyud lang problema. Dunay sa man petition to sa mga senior citizen nga doon na sila gipirmahan. Na sila gipirmahan nga nasa tay petition ngadto gyud sa korte nga i-declare ang katong allowance kung ano na to ang katong authorization dawaton sa syudad kunya declare po sa korte nga quarterly gyud ang distribution kay labi na parte sa allowance sa authorization naman gunta sa civil code balaod man national law man nga lagi right ang usa ka tawo nga mo engage aning contract of agency kaning contract of agency kana bang mukuhan kang tao may imong subuon tagaan mo authorization tagaan mo SPA nga to collect sa financial assistance for on your behalf katungod na sa katao na ana sa civil code being national law dili na pwede nga mawagtang tungod lang sa usa ka city ordinance kay mas taas man to ang civil code kay national law man to. So kung kana nga balaod confident ko nga i-declare gid sa court nga i-recognize gid nato ang SPA authorization kay tanang mga government institutions nga acknowledge man na acknowledge galing Supreme Court sa SPA. So labaw na ang syudad unta labaw na gyud nga angay niyang i-acknowledge kay ang mo issue ani og authorization mga senior ni maglisod taon ni glakaw pwede manggali ta mahatag og authorization sa mga dili senior unsa digyo ka ni mga senior. So ana siya nga hopefully madeklara sa korte nga i-honor gining authorization. Unya laing issue nga atong gi-raise sa petition is kining schedule sa pag-release either monthly or quarterly. For us quarterly gyud kay sa una lagi katong 2016 nga city ordinance ningon nga quarterly no pag-ari na sa bagong ordinance 2020 ningon sila nga monthly but kini kung bagong ordinance 2579 wala gini mag-agi og public hearing
In fact, diha sa ilahang ordinance, walay mention nga dunay demand sa mga senior citizens nga uhon from kining quarterly to monthly. So mo na nga pagpasaraan ng Ordinance 2579, nakamit yun na siya og strong resistance from various citizens group. So tungod ang ilahang resistance, katong 2020 nga ordinance, wag yun itong implement. Hantod lang karong October 25 nga giditsog implement sa to ang ngayon. So 2020 hantod karon wag implement kay number 1 wala dyan public hearing. Number 2, na strong resistance sa mga senior citizens group. Kunya, legally po, nahug na ni siya nga balaod between sa senior citizens o sa city mismo. Kinigong practice, once ang practice established na kayo para sa balaod, mauna na yung balaod sa parties. So, legally speaking, kung ako imong pangutanon, ang prevailing provision ani is quarterly, dili ang monthly. Kaya monthly, wa mo yun ito gali implement. Yeah, para sa nako, wa na himong valid ang Ordinance 25779 kay wala man mo agi sa usual requirement nga naagi kining public hearing. So between that two, ang katong 2453 nga nag-ingon nga quarterly o sa pag-o nga city ordinance nga 2579 nga nag-ingon nga monthly, ako gatuo ko nga legally binding ang katong previous city ordinance 2453 nga nag-ingon nga quarterly ang distribution. Kung sa di rason na kap nga di man nila i-honor ang katong mao na dili nila i-honor ang authorization kay basin kuno kapusuhan, basig dili na maon ya kinsa nila maghimo-himo. Okay man na kuan kining mga apprehension nila, but daghan magupagi unsaon nga dili mabusahan, unsaon na to nga maprotehian nato ang mga seniors ba. Number 1, pwede kayo ang any barangay official, barangay captain or barangay councilor mo bout siya nga kana tinuod na siya nga authorization. Si Tampolano execute gid ana nga kuan yang pirma sa appeal. Pwede man na, or issue na nga tagkuan itim sa mga senior para sayon ra nila, dili na maglinya-linya pa bedridden ihatod magina. But we're talking of senior citizens nga kanang dili pa bedridden but maglisod na sila lakaw. Daghan ba na ingon na kabantay ka sa magsugod-sugod hinay na kay mo lakaw niya kuya okay basag hirag gamay dahil katumba mahilalaging nahi kuyog niya way kuyog ilabi na gamay na lang daw tonon di na ang mo kuyog di na ganahan mo kuyog kaya wala bilin na niya wala para ako para nako okay lang yun siguro ang bedridden lang ihatod, but ang kantong dili mga bedridden pareha lang yapon sa itong sistema, but kung pwede i-honor lang ang authorization. Inaaman yun lagi mga senior citizens nga maglisod na kita paglakaw. So, maalala niya, naay pirma sa kapitan or konsehal, okay na.